Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo nining santos nga misa ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga unta bahakat unta sa pagpaubos sama sa pagkamapaubsanon sa atong Ginoo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan sila sa mga grasyang ilang ikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himoa nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niining musunod nga mga pahimangno dili ko kamudaygon kay kadaot lamang ang nahimo sa inyong panagtigom. Una sa tanan, gibalitaan ako nga nagkabahin-bahin kamo sa inyong panagtigom ingon nga simbahan ug nagtuo ako nga may pagkatinuod kini. Hinuon maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayud ang matuod nga Kristohanon. Inigtigom ninyo ang inyong tuyo dili mao ang pagkaon sa panihapon sa Ginoo, kay mag-iya-iya man kamo pagpangaon, busa ang uban dili mga busog, samtang ang uban usab mga hubog. Wala ba kamoy kaugalingong balay diin makakaon ug makainom kamo? O palabihon ba ninyo ang pagpakaulaw sa simbahan sa Dios ug sa mga kabos? Unsa may buot ninyo nga akong isulti mahitungod niini? Daygon ko ba kamo? Dili gayud. Kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mga igsuon,
Inigtigom ninyo aron pagkaon sa panihapon sa Ginoo, paghinulatay kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Sakripisyo o halad, wala ka mo buot. Apan mga dunggan ngay nablihan alang sa pagsugot, gihatag mo kanako. Mga hinurot ug sunog ug mga halad, bayad sa sala wala ka mangita. Unya mingon ako, ani ami anhi ako. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod balik siya pag-usab. Diha sa linukot nga basahon, gibutan mo alang kanako. Ang pagbuhat sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao'y akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod balik siya pag-usab. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala nako pugni ang akong mga ngabil, sumala sa imong hibaluan, o Ginoo. Isangyaw ang kamatayon sa Ginoo, hangtod mo balik siya pag-usab. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human si Jesus makasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo. Ug masakiton ug himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon,
kining tawhana angay gayod nga imong tabangan. Gihigugman niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siya sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus ug pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos moduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon o mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labing mga labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa kasundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo pagduol kanako, muduol siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya ug miingon sa mga tao nga mikuyog kaniya, "Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa, mga igsoon, naghisgot aning misa. Matod pang San Pablo, mangaon gyud sila. So sa una, panihapon gyud to alang sa Ginoo, kay ang ato gong santos nga misa didto manigasugod sa Last Supper. Nya muna ang gusto gyud nila ilang gipadayon mangaon. Nya hangtod nga inig pangaon nila, ang ubang mga tinun-an dili na maghuwat nga na sila ritual. Ang uban, mag-iya-iya na lang, mukaon ba, nasintro sa kaon, wa na masintro sa selebrasyon. Na bang, ang ila na lang kaugalingon mo ibusgon, mo na ang resulta, matod pang San Pablo, nagpakauwaw na lang mo, kaya ang uban ninyo nabusog, ang uban way kaon, ang uban kayo nangahubog. Kay ang bino kay sa una kamon to pan gyud og bino ba, ang uban imnon magmaayo katong nga plahubog di ang uban kadto na lang sobra taon lang imnon, wa na ba nag-iyahay na. Nya unsa man ni siya, dili ni siya mo ning gibuyag ding San Pablo, kay dili ni siya Eucharistikanhong batasan, dili ba pang Eucharist ba, mo bitana nga inig kuan nato inig dinhi sa ulog sa Eucharistia, angay gidta ana dunatay sistema parihara ta gikaon, dili aron ta mabusog. Unsa may atong gihimo dinhi, ayaw mo paganhi dinhi aron mamahaw mo nya hutdo na nyog kaon ng consecrated host, di na mao. Nianhi ta aron makighiusa sa tibuok magtotoo og sa tibuok nga katawhan. Dili lang ang atong panaghiusa, dili ni ingong nakigiyahay tas laing mga tinuhuan, laing mga sikta, lain nga mga tao sa tibok kalibutan, sama ng mga Hindus, mga Chinese, sana kana ganing Buddhist man na sila, ilang religion, Islam, wa ta makighiusa. Kining atong panaghiusa dinhi, usa ni siya ka
practice sa atong kaugalingon nga kamaotang makighiusa sa tanan. Sa tigi na common kayo nga panultihon, charity. Sumpay ko nun ninyo. Nakadungog daw na. Charity begins. Wag ninyo iayo eh. Charity begins at home. Na siya. Sa ato pa, ang pagkamanggihatagon, ang pagkamahigugmaon, sugdan ginadiha sa balay. Nya mao na nay ipaambit sa katilingban. Dili kay ang naghigugmaay, ang naarasod sa balay. Di ba? Mao sa ning ato, naghigugmaay ta dinhi, nagpractice ta nga mamalandong sa pulong sa Ginoo, aron ato ning ighumas misa, ipaambit ning adto sa tanan. Mao nay nahitabo ni Kristo. Unsa may nahitabo sa atong ebanghelyo, ang ni-request niya usa ka tawo nga opisyal sa mga Romanhon nga gobyerno, Roman officer. Sila Hudiyo. Adtong panahon na naglagot ang mga Hudiyo kay ang nagdominate nila mao ang Roman Empire. So maglagot sila sa mga Romanhon, gitawag nila ang mga Romans o mga pagano, mga makasasala. Ngani ay tao nga opisyal ni request nga paadtuon si Jesus aron ayuhon ang iyang sulugoon nga nagmasakiton. Imagine ko no ninyo, butang nato kinsa may opisyal nato dire nga taas og ranggo ba. Butang na to si gobernador na to, ng gobernador na niya muhangyo siya sa usa ka tawo nga tabangan ang iyang janitor. Niya magpakiluoy gid siya nga tabangan ang janitor. Mahitabo ka na? Kay ang janitor nagmasakiton. Mahitabo ka nga ang gobernador muhangyo sa usa ka tao o usa ka doktor nga tabangi ang taong akong janitor. Ana? Masad mo mutubag. Di na mahitabo o gingon, ma'am, gob, ang atong janitor ba? Sakiton man. Siya padadi lang atong kuan, donasyon. Ana ra. Siya niya, ipa-hospital na to. Ayan lang, pasagdi ng pamilya ana niya. Taga-ilag donasyon. Ana. Siya ug mamatay, palitilag lungon na may daghan diyan kanang atong kuan kanang atong fund ana para sa charity anang mga lungon. Ana ra. Kana bang wa kayo'y value. Di ba? Pero moingon imong manghod gob nagmasakit hospital ana kay manghod man. Pero mao nang di ko ka-imagine nga high ranking official unya nibati sa iyang sulugoon. Unsa ka ang ma-imagine yung kasing-kasing nya dito siya nihangyo sa usa ka tawo nga dili kauban sa iyang dili niya kadugo kontra sa iyang nasod. Dito siya nihangyo sa kontra sa iyang nasod. Ma-imagine ninyo? Ana? So ang kasing-kasing aning maong opisyal parihas kasing-kasing sa Ginoo. Way giila unsay imong kahimtang, unsay imong color, unsay imong nationality, unsay imong baruganan sa katilingban, ang gitan-aw aning maong opisyal sama sa mata sa Ginoo, ang gitan-aw ang tao, ang kinabuhi sa tao. Kana bang ikakita ni mong tao, di ni mo analyson kung angayan ba ni mo siyang higugmaon or dili. Basta tao, higugmaa, ayaw o sa pagsigig, huna-huna, oy, di manina ko kaliwat, oy, di manina mo ka partido, oy, di manina mo support, di man mga supporters na mo, mga kontra manina mo sa politika, kontra manina mo sa simbahan, di man ni sila mga Katoliko, nga kuan man ni sila, sige maning atake na mo. Di ko nitabangan.
Ako bitaw pasalamat ko sa ginagmayng paagi dinis atong simbahan na mangayo dinhig mga hinabang, di jud ko mangutana unsay imong relihiyon. Pero usay mo komedya ko, sige kag simba. Duko-duko dayon, di mo simba. Pero komedya ra na siya. Pag test lang ba kung nakighiusa ba sad siya nato. Pero kining maong Roman official matud pas description sa iyang gisugo nga mga high-ranking officials po niya, ingon ingnan las Jesus, dili high-ranking officials niya, mga opisyalis sa mga Hudiyo nga community. Ningon anang Lord, ato gining tabangan kay iya mang gimahal ang atong nasod, gitukuran pagitanyag sinagoga, murag yun ani ba, Paris Church, nagtukod siya bisag dili siya Romanhon, adi siya Hudiyo. Pasabot nahigugma siya sa panginahanglan sa katawhan. Mo to si Jesus ni ngadto. Pag adto ni Jesus, ang atong gigamit din sa atong Eucharistia kana inigdayon nato og kaon, igdayong pangalawat, unsa ginatong isulti? Ginoo, kana bang inigingon sa isas pari ba kini ang kordero sa Dios, ana. Unsa titubag nato na? Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Dinhi na ning gawas ang tinuod nga kasing-kasing sa opisyal, pariha gid sila ni Jesus mapaubsanon og kasing-kasing, humble hearts. Iyang giila nga ako usa ka Romanhon, dili ko takos nga muduol aning usa ka Hudiyo aron makigsikit niya, kay kusog kaayo ang kaning gitawag nato og racial differences nila sa una. Pero ang iyang kasing-kasing ni kunik ni Jesus, pero ang nagpalibot niya dili kadawat ni Jesus, so di lang sa niya pasudlon si Jesus kay basig mainsultuhan o niya inigsod ngadto sa ilang balay. Ang mga mata ba sa katong mga dili ba parehas niya kasing-kasing, moingon to, ano man ni haron ma-avoid ang skandal. Iyang gitagaag mensahe si Jesus, di jud ko takos mudawat nimo sa kong balay kay di ay daghan diring mga marites, di ay daghan diring di pakadawat nimo. Ako sad mo respeto sa kunila, ngano man tao mangyapon to, nganong imo mang i-provoke ana. Kung makaya gyud nga dili i-provoke, dili makaguba sa kamatuoran, aning dawat siya, doon na siya gipakapin. Ingon siya, naa masag ko'y mga sundaw, suguon ako siya, mutuman muna Lord, ayaw na laglahos diri, sugua lang ko. So unsa may iyang gihatag ni Jesus nga mensahe? Magpakasulugoon ko nimo, give me the word and I will do it. Tagai kog pulong, ako nang buhaton. Kani mo inindot kay natong sundon, gay ko na be, lingi ako no na imong tupad, ingna ko no ganahan ka motuman sa pulong sa Ginoo. Give me the word and I will do it. Hatagi kog pulong, ako nang sundon. Pastilag diingon pa to si Jesus, kinahanglan imong haron mabuhi ng imong sulugoon, kinahanglan nga ang tanan nimong katigayunan ihatag nimo sa pamilya anang sulugoon. Mosunod ka to siya. Tubag. Kusga? o kamo pa sa opisyal niya, padaka dito, sultihi lang ko Lord, ako lang ang buhaton niya. Maingon ang Ginoo, kanang tanan nimong katigayunan, balay, yuta, kwarta, tanan ihatag na, i-transfer na sa pamilya aning imong sulugoon. Musugot dili na musugot to siya. Sinan ka ang iyang gihibong ingon, ang akong sundaw inigingon ako adto ato mo adto siya, igingon ako ngarin ako mo ngari siya, sugo ako. Mao nay meaning anang ato sang pag-ingon, Ginoo, dili ako takos nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Unsa may atong sakit, nganong moingon man ka mamaayo ako, naday kay sakit. Usahay na kay sakit, pero unsa man atong sakit? Garbo. Kana bang magpakaginoo ta?
magpakaginoo. Unya kayang sugos Ginoo, lakaw, ibaligi ang tanan nimong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Mutuman ka na, dili. Da. Sama unta ta ni Maria, mahal nga birhen. Ang sa may giingon sa mahal nga birhen Maria, unsaon man pagkahimo niini. How will I do this? How can it be done to me? Dili ta mingon, kalisod ana Lord, unsaon na lang. Ayaw, unsaon ako pagbuhat. Pangutana, ibaligi ang tanan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Ingka unsaon ako pagbuhat ana. Pragod nako god, ikadawat nako stipend. Dako-dako biyan ang stipend ako kada semana. Ingon dayon ko, Lord, unsaon ni nako paggamit. Tagaan din ko sa Ginoo. Kani para ni diha, kani para ni diha, kani maura ni imo. Thank you Lord. Mura maggamay ra ni Lord. Gamay, ikaw ra masang usa. Dito nas uban. Anya malipay ko inig human. Nga nakatuman ba? Sultihan man tas Ginoo, pananglitan ngon ibaligi ang tanan. Nya kadungog din kag istorya. Brad, kanibang inyong kural ba? Mura magpitos na kaing amo agianan, di naman hapit masuod ang motor, pwedeng mairog-irog na inyong kural, haron may pag-agi na mo, kay huot kayo. Ang sa may isulti na yun, murag mo kuha tingalig mga 1 meter, nya 10 meters ngadto padong, nya 1 meter by 10 meters, pila man na? 100 meters imong i-donate sa imong mga silingan aron makaagi sila. Ansaman? Sagot ka? Ang imong yuta mga kuansad mga 5,000 square meters. Nya imong man ang gikural. Nya imong iirog ang katong 100 meters, imong iirog. Makuhaan ang imong 5,000, mahimo na lang 4,900 square meters na lang mahibili nimo. Sugot ka na. Man mo mutingo. Awa sa tingay mo yuta. Pero imagine na lang ba? Nindot kayo na siya sa tanan. Og mauna siya ang gipasabot sa atong Eucharistia. Kini ba? Mauna pasabot, pariha na ta, equal ta sa matas Ginoo. Ang tanan nga atong gipahimuslan iyanis Ginoo. Mubalik siya aron pagpaningil kung ato bang gipuy-an ang espiritu sa santos nga misa. Eucharistic life, sharing equally and lovingly. Ana ba? Muna sa atong tubag sa Salmo, sa may tubag na to Salmo, niingon dinhi, isangyaw ang kamatayon sa Ginoo hangtod mubalik siya pag-usab. Isangyaw. Ang saan man, apil yung misa. Nyag humag misa, buhata dayon, unsay imong nakatunan din his misa. Ayaw pagpalibagbag. Garon bitaw sa ikog awhag, katawa ko sa ato mga divine mercy ba, na may kaakom nato karong karong Sabadog Domingo, September 17 ug 18. Nya kani ato mga divine mercy devotees din ako ning gihangyo nga pamaligya mo dihag ticket kay tag 300 mang ticket, tagaan tag 500 ka tickets din pila ra toy halin ato ter gabi wa kaabot 50 no or 45 ra man tingin to ka ticket, duha ka Domingong pamaligya 45 ra ka ticket ang nahalin. Ako asam ni baligya ning 400 500 man minus 45 400 kailan na 60 55 asa man na ibaligya wa na kayo'y ma-attract sa divine mercy nga kaakom at least dinhis atong parokya or sa nanimba dinhi why na-attract ngano man kay para nato gatuota nga ang divine mercy tiaw-tiaw rani. Ang mercy sa Ginoo mao ra gyud atong gikinahanglan.
Without the mercy of God, ug wa ning kaluoy sa Ginoo, di gid ta mabuhi sa kalibutan. Unya kung atong paladman ang atong encounter sa kanaganing kamaluluyon sa Ginoo, moapil tag mga activities para ani aron ta mas makatun, aron ta mas mulawom. Nya kay mo refuse man ta, di ko wakoy time. Tanawag makanser na. Tanawag makanser. Di ba dayo, Ginoo kaluy itawon ko. Ginoo maluoy itawon ka. Yung Ginoo, patawag ay ko ni mo kaakom, di magikam tambong. Nya karon magsige na kay kong Ginoo kaluy iko. Tanawag ang imong anak, mo take na nag-board exam. Ginoo itawon, maluoy itawon ka. Bupasar unta. Ginoo nga, tambong kag kaakom. Reject mga na ni mo diretso. Ang ato bang style ba? Muduo lang ta Ginoo, makailalang tas kaluoy sa Ginoo kung mahimo natang makaluluoy. Ayaw usana. Ang Eucharistia, pagpakighiusa, hando mo nato ang kamatayon sa Ginoo. Unsa may iyang kamatayon? Tungod sa dako niyang kaluoy, nagpakamatay siya nato. Og ang atong pagpalawom sa atong kasinatian aning maong kamatayon, ato ginang sagupon, dili kay ibaliwa. Unya inig abot ng hapit na tamamatay, una pa ta magsigi og handom or pangayo. Parehara sa god dinis ato god, akong experience sa buhi pa di gyud musimba. Nya di sa tamo awhag nila nga panimba, tapulan kay tang mo evangelize nga panimba, inig kamatay kusog kay manghangyo mga suko pag dili misahan kada gabi ang haya. Nganong inana man ta? Makailalan tag misa, mobalyo lang tag misa, kung nanay patay. Uy, binuang na eh. Nya sa buhi pa, di gyud mo awhag. Para karon pila ra man ta kabuk na nambong dinhi. Ini gumas misa, pangawhag mo nang wa manimba diha ina ayaw huwatag mamatay mo una pa mo bisahan. Ngano maghuwat man ta inig kamatay kada pagyud gabi mo na karon di na ta kada gabi magmisa. Basta di ka aktibo simbahan, katulo lang haya, kaupat ang lubong. Nya mamugos gyud padiroy misahe lang. Nya sa buhi pa di jud ka mamugos nila nga pasimbahon. Sugot agi-agian ra gid na nimo, agi-agian. Na ha. Na salamat kaayo sa mga kaigsuonan nganing bati isip usa ta kasimbahan, usa kayo karistikanhong kinabuhi. Labi na gis na malit sa atong slot, no? Dopes na lang ron atong available, usa na lang ka slot, tag 1,000 para nis pagtukod sa atong kumbinto. Salamat sa namalit. As of yesterday, nahalina na ta, niabot na og 4,713 ka slots. Pakpak, salamat sa namalit. Pero daghan pa kaayo mo og ipruiba nga Eucharistia ta. 50,200 slots pa kapin ang nahibilin. So ang mupalit anig padayon, makabati gid ta nga kamo naminaw og nagtuman sa hangyo sa Ginoo, makighiusa sa tibuok simbahan. Manindog ta. Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesukristo nagtawag kanato isip iyang mga alagad ug iya sang gialagaran. Busa malaumon kitang moingon ngadto sa atong amahan, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga mahimo siyang dalangpanan alang sa tanang mga makasasala, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa Pangulo sa atong nasudnong kagamhanan, ilabi na dinhi sa atong nasud, nga magkahiusa ang ilang panglantaw sa pagbuhat ug kaayuhan, alang sa kalinaw sa tanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga anaa sa mga balay, tambalanan, nga masinati gihapon nila ang presensya ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kang halangdong tsupilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos,
nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga mipanaw na sa laing kalibutan nga ilang hipalgan ang gingharian sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nun og maluluyong amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghogi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw ubad sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik din. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit tong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong hingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang ingharian, ang gamumungang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini, dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini, dawata kini sa akong handumanan. Diining langit nung kalalot, gidawat sa kabus. Ang sanaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna o mga buhat. Ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang healing power of Jesus. Nya mo lihok rani kung sama sa opisyal o sama ni Jesus mapaubsanon ang atong kasing-kasing og nahigugma sa tao dili sa mga butang nga naa sa usa ka tawo. Salamat sa nahigugma nato nialagad aning atong misa karon og sa mga benefactors, donors nato nga namalit og slots. So akong usbon ang atong dopes na natay halin nga 4,713 slots ang available, daghan pa kaayo no, 50,287 slots pa. Nya kon atong mapakita ang atong pagkahiusa, dali ra ni kayong mahurot. Pero kung dili nato mapakita, mag-aginod gid ni siya. Pero
ato gina siyang dawaton nga mapaubsanon og malipayon. Pakpakan nato ang namalit sa atong slots. Salamat kayo. Praise the Lord ninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maala sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, vila primum auxilia, darubur fer auxilium, one treloque Dominum, sempiterna gloria, vivitam sine terminum, nobis une in patria